May muntag sa mga tanang mga content creator no o kanang mga vlogger dra. So natay mga content na mga vlogger na mga content creator nga magsilag post kuan ipalo ko kay ipalo ta ka unya ko mopalo pud sila sa imuha mo mana dai na sila nga follow back kanang dili tinuod gani ilang mga kuan gani mga gipambuhat kay mopalo pud kana nila tinga kay yan follow ra pud kanila. Ang atong buhaton lang ani maningkamot lang ta maningkamot ta nga taas ang ato ang mga views mag-post ug katong mga totoo nga content creator mo follow na sa ato ang way kapalit dili mangita og kapalit dili pras anang uban nga magsilag yun nga follow me kay follow ta ka share my video buhatan lang tanan kutob sa imong mahimo para moangat ka ayaw nagtuo ana nila kay ikaw ra gitinuntuhan na nila abot sa panahon di gina mo balo sa imo ang imong suportaran katong mga tinuod nga content creator katong tinuod nga mga vlogger nga kanang wala nag una-una og kapalit mo follow lang sila sa imo mo tanaw lang sa imong mga videos nya nga wala sila nagakuan sa imo nagahulat nimo nga mo follow sila sa imo mo follow ka sila mura na no may buntag